na ako'y pangutanan nimo. Para nimo kinsa si Jesus. Siguro daghan ka og itubag tungod kay obvious kaayo kung kinsa siya, di ba? Pero kabalo ba ka nga daghag mga tao ang wala pa nakaila kang Jesus? And that's why kini nga video hinaot nga makahatag kini og dugang kahibalo mahitungod kung kinsa si Jesus nga gisulti diha sa pulong sa Biblia. Ang pangutana nga kinsa si Jesus nagadepende sa naglain-lain na mga tubag. Ug ang tubag sa mga lain-lain na mga tao nagadepende kung unsa ang ilang gibasihan sa ilahang pagtuo kang Jesus. Apan karon ato ang ilohon ug susihon kung unsay giingon sa Biblia mahitungod kang Jesus. Ug unsa ang pag-claim ni Jesus or pag-angkon niya sa iyang kaugalingon kung kinsa siya. Ingon pa din sa Marcos 14 verses 61 hangtod sa 66. But he kept silent and answered nothing. Again the high priest asked him, saying to him, "Are you the Christ, the Son of the Blessed?" Jesus said, "I am, and you will see the Son of Man sitting at the right hand of the power and coming with the clouds of heaven." Then the high priest tore his clothes and said, "What further need do we have a witness? You have heard the blasphemy. What do you think?" And they all condemned him to be deserving of death. Dinhi sa gisulti ni Jesus, gipangutana siya sa usa ka high priest kung kinsa siya. Ang pangutana niya, ikaw ba ang anak sa bulahan? Are you the son of the blessed? Ingon si Jesus, I am. Claim ni Jesus kung kinsa siya. And this thing, kining tubag ni Jesus, mao ni ang hinungdan nganong gi-accuse si Jesus nga naka-blasphemy against God or pag-BI may tungod sa pangalan sa Ginoo. And then in the Old Testament laws, ang mag-blasphemy against the name of God, ang punishment niya na mao ang kamatayon. And unique lang kaayo kay si Jesus Christ, he was convicted and crucified not because of his teaching and good work, but because of who he claimed to be. Ang iyahang claim, ang issue dinhi dili ang iyahang gibuhat, kundi ang issue is ang iyahang identity. Di ba? Asa man ka makakita og korte nga ang gibasihan sa ilahang diskusyon dili ang mali nga gibuhat sa tao kundi ang iyahang identity kung kinsa siya. Mao na ang nakahatag og uniqueness in Jesus Christ. Gani kining mga tawhana nag-accuse dayon kay Jesus og blasphemy without even thinking or having a second thought if what he claimed is true. Diba? Ilaha dayon diambak dayon sila sa conclusion nga si Jesus nag-act og blasphemy. Ano bang pagbiay, pagyaga-yaga sa pangalan sa Dios? Without even thinking ba nga, tinubitaw no? Basig tinuod ang iyang gingon. So duha lang na. Either Jesus Christ is telling lie, nagsulti siya og pangatik, or he is telling the truth. So mao na ang mabasihan nato sa ato ang sa giingon ni Jesus. Apan kini na mga tao ilaha dayong judge si Jesus Christ as one who commit the sin of blasphemy. And hindi po sa John chapter 10 verse 33 nagsulti po din ba nga, the Jew answered him saying,
For a good work we do not stone you, but for blasphemy, and because you, being a man, make yourself God. Look at this verse. Make yourself God. So, ingon ang mga Jew, dili tungod sa imong good works, dili tungod sa imuhang nabuhat, amo kang batuon, labahin ka namo. You will be stoned to death. Dili tungod sa imong gibuhat, kundili tao ka nga nagpaka-Dios. And in this verse, Jesus also claimed that He is God. So, balik ko na ko pag-istorya, duha lang ang pwede nga matubag ni ana. Either si Jesus Christ nagsulti og bakak, or si Jesus Christ nagsulti sa kamatuoran. O kining mga Jew nga nakatubang og na-encounter ni Jesus Christ, wala na nila gihatagan pa og second option ang ilang kaugalingon nga kung tinuod bagyod ka ang giingon ni Jesus nga siya Dios. Gani ilahan na siyang batuon tungod sa iyahang claim nga siya Dios. And then another verse nga niingon didto sa Matthew 27 verse 43, nagsulti po din nga, He trusted in God. Let Him deliver him now if he will have him. For he said, I am the Son of God. So another claim ni Jesus that He is the Son of God. Imagine nimo ang mga verses nga itong gibasa. Jesus claimed as God Himself, ingon ang Jews, being a man, you make yourself a God. And din sa Matthew, din po nagsulti si Jesus that He is the Son of God. Imagine na mga kaigsunan. Imagine nga ang imong pagtuo o ang imong relasyon diha sa Dios nagadepende kung kinsa ang unsa ang imong pag-ila kang Jesus. Aduna ko'y nabasahan din sa gotquestion.org. Ingon pa din about sa word I am. Ingon pa siya, I am is an ultimate statement of self-sufficiency, self-existence, and immediate presence. When God identified Himself, I am who I am, He stated that no matter when and where, He is there. God is the only one who can identify Himself as I am. So according sa kaning grupo sa mga religious scholars, nga ang pangalan nga I am, nga si Jesus Christ nag-claim that He is I am, it is only God can say this word, I am, can claim a word, I am. Ginoo lang, nagpasabot siya that He is a self-existent one. He is all-sufficient. He is present everywhere. And ang mga Jew wala nakatuo kay Jesus, or dili gyud sila makatuo kay Jesus, nga si Jesus God. So kani ang pangutanan nako sa imuha. Do you believe? Who do you believe Jesus was? Para nimo kinsa bagyod si Jesus? Ug unsa ang imuhang basis sa imuhang pagtuo? Unsa ang imong gibasihan sa imuhang pagtuo? Your answer in this question, ang pangutana o ang tubag nimo, ang imong tubag ini nga pangutana, importante kaayo. Tungod kay nagadepende sa imuhang pag-ila kung kinsa si Jesus, ang imuhang mahimo nga relasyon diha sa Dios. O ang imong relasyon diha kang Jesus Christ nagadepende kung kinsa, or ang imong relasyon dinha sa Dios nagadepende sa imuhang relasyon dinha kang Jesus. O ang imong relasyon dinha kang Jesus nagadepende sa imuhang pag-ila kung kinsa siya. Hinaot nga ikaw mutuo sama sa giingon sa Biblia nga si Jesus God. Either mupili ka, He is telling a lie, nagsulti ba si Jesus og bakak sa iyahang pag-angkon nga Dios siya,
or he is telling the truth. Ang tubag ni ana makahatag kanimo og crucial, or ang imong tubag ni ana mo'y makahatag kanimo og lalom nga pagsabot kung kinsa si Jesus or dili ka motuo kaniya. Hinaot nga sama sa giingon sa Biblia that Jesus Christ is the Son of God. Hinaot na imuha ng tuuhan. God bless.